Subay sa makabungog ug makasaysayanong kapin sa 1 ka milyon nga boto gikan sa mga Subuanon, gipasalig ni Gobernador Gwen Garcia nga mas palapdan pa niya ang iyang mga paninguha sa mosunod nga 3 ka tuig. Sa iyang pagpakigpulong human sa iyang proklamasyon, matud sa gobernador nga dako og natampo ang iyang pagbarug alang sa mga Subuanon niadtong panahon sa pandemya, hinungdan nga nakakuha siya og kapin sa 1.4 milyones ka botos. Mura og makapatindog balahibo ning atong nakuha nga mayoriya nga labaw sa 1 ka milyon. Wa pa nin tingali mahitabo masukad sa kasaysayan sa Subo. O I am deeply humbled by this outpouring of support and love from the Cebuanos. Truly, mo na giingon sa akong amahan, amor kon amor sa kapaga. Kung ipakita nimo ang gugma, pagabaslan sa gugma. Nahinumdum si Garcia sa mga kalisod nga naagian sa Sugbo sa karong ika-4 niyang termino tungod sa pandemya ug bagyong Odette. Apan bisan pa man, iyang giisip ang kaayuhan alang sa mga Subuanon ug mao kini ang nakahatag niya og kusog sa pagpakigharong sa maong mga hagit. And I told myself I cannot afford to just give up. That I needed first and foremost to rise above my own personal discomfort and to put paramount importance to the interest of the Cebuanos. And I guess that was what had always guided me. Iya usab gipasalamatan ang mga ahensya sa gobyerno nga misuporta sa iyang mga programa o pulisiya alang sa Sugbo. But in the end, as they said, the buck stops with me and I had to take responsibility for all of my decisions. Apparently, the decisions that I made sat well with the Cebuanos because I guess during those difficult times, it was only my voice that was heard. And it was only my voice that spoke out in their interest. Matud usab sa gobernador nga sa unang adlaw pa lang sa iyang paglingkod niining ika-4 niya nga termino, nagsugod na siya pagsuroy-suroy sa tibuok Sugbo aron susihon ang ilang mga panginahanglan. Nagtuo si Garcia nga tungod niini mao nga nakuha niya ang makabubungog nga suporta gikan sa mga Subuanon kay susamara nga dugay na siyang nangampanya. I've been preparing since my first day of in office in my 4th term, and that's July 1st, 2019. Masyadong put on yung kakampanya ka lang, bigla ka na lang lalabas during the campaign period. People will not appreciate that. I've been crisscrossing this province as many times as I could in order to see kung anong kailangan nila, and in order for people to see me too, especially during yung pandemic. Karong gihatagan na usab siya og makabubungog nga suporta og bag-ong mandato alang sa ika-5 niya nga termino, iya kining pagabaslan pinaagi sa mas gipalapdan pa nga serbisyo ngadto sa katawhan. Daghang kaayong salamat, mga pinalangga na akong Subuanon. Dili kinahanglan daghanon pa na kog sulti kung giunsa ta kamo pagpangga. Apan nakita ninyo sa milabay nga hapit 3 ka tuig sa mga umaabot nga katuigan, dublihon ko pa kung unsay akong napakita kaninyo. Tungod kay talagsaon kining inyong gasa nga gihatag nako. Talagsaon ang grasya nga gihatag sa kahitas-an kanako. Wala pa sukad masukad nga dunay nakadawat o susama nga pagsalig. Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo.